Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Kilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao. May gabi guys, kung mahilig kong kag traditional hilot, first time may nakita. Tanawag yun para sa mga. May gabi sir. Kung saan itong ipamati? Hindi na, ay ko na siya rin. Hindi isa lang ba? Oo, kung saan itong paminaw? Wala man, karang musay lang yung sakit. Usahay mo sakit. Nasa may pako-pako. Alsa sa gano'n. Sa pagyot? Wala lang. Nilain? Hawak ni ko, may sakit? Panagsara man. Panagsara. Driver ni gano'n. Ako lang mangita sa uban. Sige, sa itong balay naman sir? Taga-Surigao ko. Surigao. Uy, shout out sa mga taga Surigao. Sige, basig na kay shout out sir sa masilingan sa Surigao. Sunod na sa masilingan, barkada. Mama, papa di ay. Mga papa sa pamilya. Sa mga apelido. Amulo o Custoya, Lanzaderas. Lanzaderas family. Yes, shout out. Custoya, Amulo. Istuya? Custoya. Custoya family. Hello po sa inyo sa mga taga Surigao. Asa na sa Surigao sir? Sa Jatagon, Barangay Jatagon. Barangay Jatagon, Surigao del Sur. Surigao del Sur. Di ba na istorya na diha? Isaya dyan. Kaya itong, murag naman siya ni anak man yung tingog. Murag ni kurba gamay yung tingog. Surigao. Nasa lay, murag na doon sila tunada agad sa Bisaya. Dili sila. Ay, mga daon-daon. Yung istoryahan. Murag na ay gamay. Sa mga pure na kay kuha na. Gamay mo Bisaya daw. Kung na ikon ba. Surigao nun ko daw. Daon lang, nabulong ka lang. May kamayo, may pinagin Surigao. Daon-daon. Pure yun ba nga. Ganun kan ga. Sige. So yan guys, shout out sa taga Surigao del Sur. God bless po sa inyo ha. No, sa makasuray na tayo po. Ako di, asa kitang ganto nyo? Surigao to? Surigao? Surigao di ay. Ito, Surigao City, del Norte ito. Del Norte. So hello po sa inyo ha, no, nasa Sardia itong tabangan. Umayo yan, pamatis ko. Gamay ra kayo eh. No, mas nindot nga iluton nga gamay ra. Kung magkakaroon ka ba sa kapong gabi? Gapon, nagulog, gapon. Ha? Gapon, nagulog. Ano ka nang nag-ligo kapong gabi ba? Dati tamo daw. Dili. Dumay na. Patay lang. Nalay ka. Yeah. Sa tarang nga mo doon, buwan ni kamot ang ni kamot ng mamayo. Sa palitan. Mama, ikat Wala manok din din ikaw. na Ito mo rin, no? Ako mo na magkawan, magbulad na lang. Bulad na lang yun. Mama, lechon manok din na ako. Magbulad na lang. Mana kayo magkawan? Giyatagan mi te, sa katong kauban na mga SA dito sa office kay nanobra na yung pagkaon. Gidalan ta ko nimo. Paano to te? Isa ra po to katong McDo ra pa yung gihatag kay duha ang gihatag sa iya ha. Dili man siya kaurot, gihatag niya sa mga isa. So yan guys, Si ako piti siya. so kung mag-hilot po guys, siyempre shout out po. Asa nga mo doon sa ko, may kamot yung mahay mo. Kanya na. Mahay mo ha? Ay, natin na pang-dito. Siyempre, Pwede ko gatas mo, ko gatas. shout out sa lahat ng mga nagkatanaw sa kanya. Please subscribe my YouTube channel and please follow my Facebook page. Eric Hilot ang traditional. Wala kong Facebook page guys. Ayan. Hilot ako guys. Shout out po sa lahat ng mga OFW. Kung saan man kayo nagtrabaho guys. Para sa inyo. Okay. Ang mga t-shirt sir. No, ang kuno. I-text na itong call. Magmadayon siya. Ang sotso. Magmadayon na siya. Pwede na kami bigyan niya. Pero man. Ang dami na bigyan. Pero man. Ayan, Kaya nataas kayo kasi hindi na ito makuha yung likod. Ay, Tanggalan ang relo sir. Sing-sing, madala kayo. Oo. Ang sing-sing, gini. Ito. Kamot sir. Walang siguro. Okay. Gitog na pa ulam at tumang. Ang tugnaw, Wala tulog na kayo, tumal ako. lutong. Tas mo ka. Lagi, ulit taon. Tas mo kas kaon. No. Unag tigas sa eskwelahan. Sige, man may kiat, pero Nya ang balon nimo ni Kuli, hurot mo kanon. Wala. oo. Sukol mo na ni kondeng say-say. Ay, sukol din. Gisa din mo saysay. Isay ba?
Oh, Tisay. Sukol ka din. Ay, sukol din. Tisay, Buwan mo na. Tisay. Sama ko. Buwan mo ba ito si Tisay? Gamay lang ba eh? Na, biyaan gani mo. Wag yung bantay ninyo. Hindi mo sukol ha. Si kung ano yung bantay ninyo, si Gulap eh. Bantay ninyo yun. Mawak na. Hindi siya rabi ito. Ay, wala. Ligo kang gym no? Hindi ka gym, no? Kasi na, Basketball. Basketball sa mga bata. Bata dagko. Hindi ka tayo na pangasan. Clark Dennis. Basta bago kami niya ba pero kaya adjust. Tagiwat din ako ito, taong mama. Pagka-adjust ba? Sa dini ninyo. Pero patog na 30 wa na kataan. Kapan malagi dagko, malagi. Pag hinyo. Tambok mo sa daan. Dahil sa una ang pagkagmay na to. Ito rin nagamay. Mayat mo sa una mo? Hindi mo kautob. Ha? Hindi ko mukhaan ka na mahulam. Hindi ko mukhaan ka. Pag-isip ko ako. Kamay mo sa mukhaan. Luka mo. One day, wait it. Dito. Ay, salamat. Saan mo ito? Kamagtang. Ano? Basak, basak ba? Basak, basak. Ito isa mo. Tagpo-tagpulat. Bleach. Wala na ako. Singko bitaw siya. Oo. Lapon. Pila pa edad ninyo? Pila edad? Kabisite? Hindi na lang sa inyo. Kami gani 19, 20 ninyo. Ang bata pa kaayo. Sa unang kay gusto na sa unang no sayo-sayo minyo. Asa mabudrog ko? Karon daghan, mas daghan ron. Tagan. Sa una. Nganak na kay 12-13 ron. Ay oo. Para kay 15 years old. Sus ko mga bata to eh. Mata pa jud. Di pa ang taon kabalo. Magdula pa yung taon. Ano mga vlogger? Sagara. Sigara sa vlogger. Pila pa ito din. Abot ay ang anak ng anak siyang mama. Mang. Ang kong crush ba kay? Wala. Ano na mga kag-cross pila pa ipay ng edad? Wala ko pang games magulang sa iya ha. 7 siya o 8. So siya Pag-asa mo na yung cross. siya pala kabal. Nakadako na ko. Nya, pag-asa mo na yung cross. Side down. Isay? Kinsa ba yung anak? Wala nung takmiga. Wala nung takmi ng kuya kung balik. Yan na sila. Nya, pag-asa mo na siya sa pulido. Hindi mo rin ng parente. Pag-asa mo na sa pulido niya. Mabot lang. Cross mo o kumalo sa pulido. Adi, may tatagdan ato. Pera. Dili, uyab. Usay ang tagdun.
Isang anak, sa mama niya. Sa mama ko. Kabalo na ko sa ilang balay. Asa dapit ka mo? Asay kani. Asa dapit? Asa tapat? Tapit sa balay nila dyan po. Dapit ka. Classmate na po. Asa dapit mo naman dyan po? So, tapit ng balay sa nila dyan riban. Nako. Kondisyon pang lawas. Ha? Kondisyon po talaga. Gani. Bigay na po ng ito. Yung! Asa na ito naman naglatas din? Pasa din. Napalingki ko naman. Asa man nagisugo na nimo? Ito na basketball. Wapo yung dolar ron. Basi dagko ron. Sini-impil ko ba? Atan ako lagi. Asa ka? Ano siya? Hindi ata. Ngayo kong singko. Natatay, ay! Nato kambyo. Ako pa kayo dito ko yung pitisugo. Sila man kambyo. Ako na tugtanan. Ga-adlaw dyan muna ay pasyente diritin. Bukin lang ko, hindi Magduguan. abot ba, bukin mo man. Doon dyan. Ako yung walk-in. Dalit lang ka po. Wala man ako nagitan si Kuya BG. Kasi ito sa balay. Ano Ano na? dito sa balay? Ako maklay. Hindi na nagkagawin ka dito. Naman. Awa mang magic. Magic, di ba anak na? Anak. Di ba anak? Di ba anak na? Ang kituan sa una din. Di ba paspason? Kita na ba yung point finish? Ma'am, dito guys, sulit kami manoon. Kada sunod anak. Asa lagi ka? Pinaarang hit anak ko. Natupag ang kablo ka, agi ka ng 20. Maman, Dapat tarandeng. ilalom ani o. Ako gikuha. Kira sir. Sakit gamay. Dunam day ka. Kainin ko kuya. Di ba ka mahubog? Na. Kalahubog sa una. Karon wala Hindi na naman. kaya. Anong dang dyan kaya pag ipon. Ano yung daw eh? Ha? Pagyaw yung isa. Ayaw mo ka. Inom na yun, sigarilyo. Tagay pa. Tagay pa. Kira. Tagay. Guys, Ha?
Tanduay pa. Wala ako guys. Awa Di dito na to ni bungkagon, bubugat ni madugay, ha? Dira? Binuntagay man. Bilis eh. O pa ni mabungkag eh. Ano, hindi ako man. Pwede pa mang kami. Pag may inom ta, ganilo inom. Labing inom. Samot anak ibikas ko. Nya inig abot sa panahon, king kita. Samot anak isa sa kigkok. Nag-adlaw halos. Ang lamig kay Coke, eh. Oh, ang sabaw. Sisahan mo lang ulit. Naku, sudukit. Dampa ba? Soft drinks, kape, juice. Labaw na. Ano man? Nasi kuya mo anak. Amon siya. Ano mo swimming pool? Amon na kutog ni mo. Wala sa maligo, no? Mura kitugsor ang tiil. Kuti ka na bugnawa ba? Ito naligo tag-ibins dyo. Tugno kailan swimming pool to nangaligo mo. Baby, yo. Natugon na ay Ano apat. kayo? Tumigay good say-say. Pero ngurog. Mas bugnaw siguro dito mo, eh. Mo, ulan pa dyan. Ligo. Ang tubig ato na. Tara sa May untan na lang ganit may ato eh. Pero makadula mi sa playground ya. Huwag na po kayo eh. Ang pagkok. Ayan, pagtanduan. butas ka. Eh, bako do eh. Bakod mo sa... Ay, isa ka. Robot, katawa na rin. Nahimuot ko bakit. Nahapit ang up. Hindi amante na gito. Kasulay na gito na? Ha? Tingnan na din. Amog na. Okay. Abi di ma'am. Lola. Ato na dito ding, basi ko sa balay ding. Ko ding kay mo yung gatas mama.
Ha? Ito, initan lang ito. Tumulong ko na ito. Ayun, kumaki ka man na dito. Ano lagi lechon manok eh. Palit na lang dahil ito dyan, ito sumurot. Why? Pangalan di? Yapon di? Ah, pero wala connection ba? Wala. O, testing nga, rakot. Hinay, be. Ha? Hinay. Ba't kami may kudan? Kinahurot ba? Anong bag ko siya? Oh, sukli. Dito sa ding. Oh, Yung places mo mo siya. Saman. Saman. no? Dito ba? Wala ka may nita natin. Dua kita. Belum deh. Mana cukup? Guniti din. Pag mapitik, wala na manaha. May lima. Hindi ako kamot. May ilay di eh.